Eh, Istinita po niyang ulo gid oy. Lagi magsurang-surang gid agi diri ron daw be. Purot gid ang gamit piti gid. Few minutes later. Lamis kung adlaw karon uy. Parte na parte. Actress ning lamion kayo, gwapa pa kayo. Eh, tamausap pa to oy. Kay gwapo kay gwapo pa kay kung dating karon. Ah. Oops, oops, oops. Taga-asa man ka. Ay, boss. Taga diyan ako, boss, sa unahan. Wa ka kay sa kuha. Pichuyan ni diri. Pamanday gahi ka. Oh, boss. Wala ko kailan sa mga boss, pero di mo buko chuy-chuy, boss. Di mo buko gahi diri. Asa di ka gikan go murag nindot ug di pa marugdon. Oh, boss. Sa parte ra ba ni gikan, boss? Ay murag nindot lagi ni. Silver ni, silver ni. Boss. Ayo, boss. Gago mo pala pag yun ka. Naman. Atag mo ng silver o dungagan pati ka. Gab, gani sa akong mama, boss. Gihatag, boss. Ay, wa ko'y labot. Hindi yun yung nayatag. Ay, ya, ya, gihatag na, boss. Ay, dali. Dali. Pagdali. Tingin daw na, boss. Kay Pag mama na, kanindot boss. ng silvera. Tira ka. Okay naman, boss. Pero, Pwede na kamagi. iuli isa, boss. Agi na. Balikan sa kaon niya. Woo! Nagkanindot ng una na biktima eh. Silver, di kayo. Pagpaatik-atik na agi dira ron, butog yun, butog yun. 2 hours later. Ih. Limaw nga dibo ay dugayan na umanoy nabuntagan man sad. Lamion laging nagdibo lagi, chicks kaayo, busog lagi ta pero purimaw nga bulsa nga nugitagat man akong pitaka. Hay! Hindi. Hanapod ko isikan biktima, buto, arbor na po ni ron. Pantay. Ih. Pagkahasol na lang oy. Ay, kaduhang biktima. Asa man kagikan part? Dibo di ako gikan, boss. Ah, gikan kag gibo. Nindot lagi ni sa mga unsay brand ha? Bikis kay boss oy, na diri boss. Ah, bikis. Bikis. Boss. Ila ka sa kuha. Na wala ba boss? Takila. Chuya ni diri. Taga-asa di ka. Wala rin sa mga boss, ya boss, ya boss. Adi asunahan. Ya boss. Ganiha day ka hap. Nindot lagi ni. Ambin, ambin eh, ambin eh. Pagdali, ambin, ambin. Ambi, isa. Boss, Kutohon, kuto-kutohon. sa boss. Ugan gid batunis boss pa. Lang Hay. Woo. Daan na po niyang pulo. Tama kayo. Tama kayo. Salamat kayo. Doon mo sa kuha. Welcome. Sige na, sige na. Salamat, salamat. Salamat yun. Ops, ops, ops. Oh no! Lindot po lagi ng exam ng Aryo. Silver na, silver na. Ay, Ambi, okay. ambi. Ay, Apil, apil. lima na mo. Sige, itong isa. Panigo. O, apil! Boss, Sige, hindi na sige, mo- salamat kayo. Lima man ko kuha lang tanan sa. Yan, kabahua, oy. Isa, pinakaunang biktima. Pagkaduha, nindot, simpulo, mura, daan na ni bay. Daan na yun eh. Ano yung akong pili? A few inches later. Ah, di pas mong gibagtasan, uy. Carmen to tibalog. Ah, mo makita na. Kapag abot ng Carmen, biyaan ra ko niya. Hilak na punta padulong ani. Dulong na punta ngit-ngit, pag-ilak-hilak. Kita na punta tuway. Hay! Ini na napod ko yung biktima. Bugha ning bataan. Yat na po po padulong ani. Ops, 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 ops. Taga-asa man ka. Ako? Taga-asa ko? Mangutana kag taga-asa ko? Sa una, itata ko niya siyang dughan. Pero karon, wala na. Iya kong gibiyaan. Uya, pinindot mo ni, gibiyaan ka. Gani. Kung pailuol kag nang, gibiyaan ka. Sila ng gugmaha yun. Sige, agi na lang, agi na. Agi na, kay kuto-kutohon di ka ron. Salamat kayo. Hmm? Ayun na, nagchuchuya niya sa kanto eh. Gani bay, lain kintaras bay. Gikan pa kong hibo na buntagan. Wala pa akong pitaka. Gikuha pa akong pulo. Daginag pa akong arius bay. Na, ako di bay. Ako ang kwintas nga, silver. Gihatag patugikan sa akong mama, sa akong mama, sa akong mama, sa akong mama. Nga iya ra gikuha. Gani pre. Diri tumagi pre, taga diri ra man gihapon to. Gibigyan niya akong kaduha to. May kaduha ra mo pre. Nga ako kay nga katulo. Silang, silang, makabalos sa tato. Taga diri ra man jud to siya. Wagi mo to diri. Diri ra tumagi kaya kaya. Uy, bay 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 bay. Asa ka? Ako? Ang tanong mag-asa ko ni Age. Ya oh, anong chuchuyan ya, nanggahi. Ay, bay, nangutan na ron mi. Kay kanang chuchuyan diya ba? Gahi kayo. Istorya sa padre. Eh bay, istorya sa padre diri. Kabalo ka, kanang chuchuyan. Yun sa makana. Laman, medyo raman siya ni anak sa kuha. Tingnan raman ko. Ay, gikan, di ka nasakitan. Sige, agi na. Luya po di mo, oy. Kami nga di, kulata pa mi. Kuhaan pa mi mga gamit. Ano, Unang, bay? unsa nagamit ipangwa sa inyo, bay? Gan may silver ako ako tas. Kuha pulo ka ng arius. Ah, wala sa may plano na to anak karon. Ato na siya. Ngan, di taga diri ra man daw na siya. Wagi man jud na diri ah. Diri na mo agi. Mukon talaga ayo karon. Awa, gihatag niya ang mga gamit sa tuwa. Di na kaulig black eye sila. Huh! Ihaya ng trabahuan, oy. Ligo na ko magtambay. Yan ako'y silver. Sa akong pagkatambay, kan kay kong nakuha na pa'y silver. Nas kani, daan naman eh. Labay ni. Kani ako'y puli. Tama na siguro daw. Wa naman siguro yung mangagi. Wala na gid. Wa na gid mangagi. Tama na ni. Easy. Li, siguro ko. Woo! Pagkanindot ani akong nakuha. Oy! Nindot jud kayo. Silver. Silver. Woo! Napay pulo, dikis daw ni daw. Aw, Ay, mao din ni bay. Diri Ta. Ha. Lata jud lang. Makabalus, makabalus dito, makabalus. Lah. Yawa mo magiging akong kuan ano. Kuan daw daw daw. Wa ko ni bay. Ah, kapit ako'y butok rin. Sige, sige. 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 Giron, palag, giron. Palag, palag. Ha! Karon ka! Kakalabas na. Karon! Balus! Ah, karon ka. Karon ka. Ya, ya. Ya. Lipon. Iki bunalan jud karon. Kani. Ako na. Ano pa ning mama? Oh, sa kumama na, sa kumama, sa kumama, sa kumama pa jud na. Ikaw, wala man tagagyun sa no. Ah, ako na.